Mga langga humanan ni akong video og tan-aw ha. Para ni sa mga babae din ha. Especially sa kadto mga babae din ha nga wala pa na minyo para ninyo ni nga video. So naagi mga ginikanan nga mo advise sa ilang mga anak mo ingon nga pangita mo laki nga inyong minyuan nga kanang dato kwartahan. Kabalo ba mo ang pinakanindot pangitaon sa usa ka laki? Kay kanang dili kwartahan. Dili kwartahan pero generous. Dili kwartahan pero naay good provider mindset. Mag-unsa man mo ang kwartahan nga laki. Unya dili kabalo mulingi sa imong pamilya. Naay kwarta pero dili ka hapit makagasto. Naa lagi tuod kwarta pero mag-double think pa ka. Ug naa kay paliton kay basin ka sabaan ka. Naay kwarta pero dili maghuna-huna. Dili maghuna-huna nimo. O lagi kwartahan lagi pero dili ka magkagamit sa kwarta. Good provider mindset nga laki mga langga. O kanang generous nga laki inyong pangitaon gi pinaka-importante gud nga pangitaon. Moingon tag generous no. Katong laki nga kabalo manghuna-huna nimo. Bisan pag dili ka mangayo ihatag niya nimo. Laki nga kabalo maghuna-huna sa imong pamilya. Laki nga kabalo manghatag. Laki nga dili lamot. Laki nga dili dalo. Ug laki nga naa kay freedom nga kanang naa kay peace of mind nga bisan mo spend ka ana nga kantidad dili ka kasabaan. Tungod kay of course asawa ka niya. Kay naay uban mga laki nga dili sila moingon sila nga dili nako responsibilidad ang imuhang pamilya. Nga hatagan nako sila kwarta. Now kung gusto kang mohatag sa imong pamilya ikay manarbaho. Kinahanglan imong singtan ang imong ihatag nila. Na ay mga laking ingon ana. Mao nang be aware sa mga laki nga ingon ana mga langga. Huna-huna tatsadaa gyud tan-awa gyud. As in sutaa gyud pag maayo ang laki nga inyong pilion. Kay lisod kaayog makapili tag ingon ana nga tawo. Moingon ta good provider mindset. Kanang laki nga kabalo gyud maghuna-huna nimo nga bisan dili nimo pangitaon or dili nimo pangayoon na ang ihatag niya nimo. Kanang kabalo ba maghuna-huna nga need na siya nimo or ganahan ka ana. Kanang laki nga dili masuko og unsa imong paliton. Kanang laki nga go on the flow lang. Inana ang nindot mga langga no. Kanang maka-vibes nimo.